Salmo Kapitulo 138. Pagampo sa pagpasalamat. Nagpasalamat ako kanimo o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Mag-awit ako mga pagdayeg kanimo atubangan sa mga Dios. Muyukbo ako atubangan sa balaan mong templo ug magdayeg sa imong ngalan tungod sa gugma mong walay paglubad ug sa imong pagkamatinud-anon. Kay gipahimutang mulabaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong pulong. Sa dihang gisangpit ko ikaw, gitubag mo ako o gidungganan mo ang akong kaligon. Ang tanang hari sa kalibutan magdaig kanimo o Ginoo. Kay nadungog nila ang mga pulong gikan sa imong mga baba. Mag-awit sila sa mga buhat sa Ginoo o sa iyang dakong himaya. Kay bisag halangdon ka kaayo o Ginoo, gitagad mo ang mga timawa. Dili makalikay kanimo ang mga mapahitason. Bisan anaa ako taliwala sa kalisdanan, gipanalipdan mo ako, gisanta mo ang kapungot sa ako mga kaaway, ug giluwas mo ako pinaagi sa imong gahom. Tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako, ang imong gugma o Ginoo, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikdi ang imong mga gibuhat.